Aduh, murag nagchula ba? Bangon ni namo guys, kilawon guys, kilawon. Pilit guys ah. Badi guys. Yan ini guys, yan ini dato sa phone guys. Namilit ra mong pansit sa bato guys. Pansit kan guys. Guys, among pansit guys, namilit sa bato guys. Matay lang guys. Ay, wala man na namatay. Pareham ng kuros sa mo. Tora oh. Taya na guys oh. Gabok na guys. Ano pag-isay? Gabok na guys. Kani guys, di ni gabok. Kani yan ni kadato dili guys. Pansit kan kon guys. Pansit kanto na mo rin guys, naras panas guys. Milit right. So mga ka-James, so mga among pansit kanto na ragis panas. Hindi mo rin ang kilawan guys. Kung lami lang. Yummy. Ano? Models pang-pang. Tara bobogs. Lami ini guys. Lami mo ni gitawag lukot-lukot sa mga guys. Sa uban na ni guys, pansit kanton ko na guys. Ilawan na guys. Ana na ko guys. Di mo na kayo kayong samo guys. Then tara guys. Man na guys. Di mo na guys. Pilit na siya sa samo guys. Guys. Asa man si Oscar da ba? Tara kar imong paborito kar. Dali na dire kar. Oh. Nagkari kar, among kilawon kar. Oscar. Humi. Sabor lay kuwang. Nanay ka mong gay. Sa. Uy, Nanay ka mong gay. kataron. Kumukuha nga namin sa kinasun niya marbato. Pait mo na. Kilo tagkatag 2 pesos. Asa man si Oscar? Atong tilawag lami ba? Biyaga. Mati ka. Kana natong dagko ah. Ini pansit sama guys. Naras samo. Pansit. Pansit. Para subak lagi uang. This is it, pansit. Tada. Guys. Damo ka ni sine. Damo kayo ang mong pansit. Pansit jantan. Guys, may tae sa Dunsol guys. Muna yung tae sa Dunsol pero mo ning kalon guys. Basta alon. May guys, ako ning kilawon dito. May dago na kit. May dago pura. Guys, ako lang ipangbuak guys. Murag. Guys, unsay yung wala na guys. Wala pa yung tinalaw. Tila ka. Wala kayo. But nga na magsuka guys. Para maluto. Ug sili. Mo oy. Mura man nago. Gara-gara. Doon eh. Wala kita tanabang. Yummy. Agak. Yan ang suka. Lagat, nasa lang.
guys. Litob guys, muna kita wag litob. Lagi guys. Berapa saja tuh? Ano mo si Oscar? Para ka Oscar. Oscar, mampay ka ka ang favorite. Guys, sinsiyo guys. Nanguha ako sinsiyo guys. Tahu? Tahong-tahong. Tahong-tahong guys. Oh. Kilawon ako guys. Wah. Guys, noodles. Noodles lah. Udah beda kamu mulai. Belum cula bang. Guys, gamay kayo. Kami nita, oy. Gabi. Guwapo kayo ba? Dala. Kami bodoh. Dala. Gabi, gilan lang eh. Murah naman konten. Oo, tara usap. Lah. Oh.